Na hi guys, welcome to my vlog. Nangaligo mig swimming pool na to. Lingaw mas kayo ni. Say hi Kuya Lordan. Hi! Na mag-snack sa mi. Mag-snack sa me, please. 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 Ano, pakita ko. Nagtuslo ko tapos na. Ang bilang yun. Okay na ba? Lagi. Ya, hello. Yeah. Uy. Dili, balik sila ni Mr. Hi, Nero. welcome to my vlog. O, dito. Balik. Isa? It. Hi, welcome to my vlog. Nagun sa day ka? Ikaw. Hi! Nangaligo mi. Nangaligo yan. Oh, dagat. Dagat ko. Gagos mo, malagos mo ka. Nagdima ko. Na, so, nag-unsa ka na to. Langoy. Naglangoy si Nat ko. Pataod-taod siya. Muna. Wala pa, pataod-taod.